Asa mo ta, asa always say a prayer lagi apang pagkiksunan. Unos tanan ato pagpanalangin sa itong labaw magagkahom. Lord, thank you kayo sa mga grasya nga maghatag ka na mo matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay, di lang ito maglangan. Ang suwata po ko na itong hatagan o pagtagad, no? Tinada kini sa usak ka lalaki na mapatawag lang sa nga Cesar. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong sender si Cesar. Kini nga ako problema, bahay na sa akong anak nga kamanghuran. Ay kini ako asawa, daghan man sa deeng mutak ang ani. Pero aron niya yung masabtan nga ako sugilanon. Ingnon ko ani pagsugod ang tanan. Dire pre, kay, dahil kuranan dire pre. Ano ito dire kay, hay, landong sad. Ari ito magtagay dire pre. May problema be. Ikaw na pre. Ay, kanuli nga pre. Doosal ka na butika sa Saudi pre. Ato pa usakan si Mana, eh. Mau ba? Bago, pag yun di ay. Bago pag yun ay. Mogyod. Mutumot pa sa lubong. Ano ba? Klaro kayo sa lubong. Oh, darain yung pulutan, oh. Crispy kaya ng adobo, ha. Wow. Kalamihan na. na mare. Oy, kalamihan na mare. Pero mas lamig yung kamare. Ha? Tapay tinidor. Di ba, Pre Cesar? Swerte kayo sa Pre Cesar ni mare. Oy. Kanya, swerte si kayo sa Pre Cesar kay buutan o kugihan man ka, di ba? Bitaw. Napa ka da, pre, uy, tulyo. Uy, sige, biyangan naman diya, ah. Kaya ko ang patunay ko mga bata sa eskwelahan. Doon, ika na bahala diya, ha? Okay na. Pre. Sige, Sige, tutok. Tulyo, sige, tutok. Propaganda. Propaganda. Sige. Kani, mau ni nindot. Mada og tagay pre kani nindot kani nindot kani be mau ni magdag tagay nga nindot kay be magjuwit tang to o kamo loy magjuwit. Okay pre, abi ra ko. Trayo ta ko pa. Abi ko pre ha. Duha pre. Okay. Arga. Sige, ngantar ta. Inahakin mo. Ikaw mo kamundo ka mo. Ngantar ta, sige na. Okay. Pre, say musulog ko ta ka duha larga. Amayo kay das, Matilda ay katanaw to sa... Kumbate, pre, ituloy, pre. Ay, larga. Di lagi sa tag Mari Matilda di ay. Larga. La. Ni Adtong unang tempo, adunay managtiayon. Ang ilang mga pangalan, mao si Montor o si Asuncion. Si Montor, maayong laki. Masukol sa mga kustable. Gitolis nila ang banwa ug ang kumbento, mao'y giona. Si Montor, pag-away swerte, hidakpan sa mga kustable. Gidala siya sa plaza, itong dapita, gikulata. La. Ikaw dyan, pre. May mando na yung gobernador sa pagpakumpisal ni Montor. Kay siya pag-abitayon sa dili pa ang kilong-kilong. La. Basta ba ka, pre, Cesar? Pakanta ka? Paminaw lang ko dito, pre. Sige. Asuncion, Otelio, Franklin, do not cry over my dead body. Pagtingon mo ang kampana, di mailhan, ako patay na. La. Ikaw dyan, pre. Mihilak ang iyang asawa. Nahinugon sa iyang bana. Ang iyang nalugunan, ang kamuntor na tinaguan. La. Paborito ba kayo ning Bibot Santos? Sa dihang naluya siya, gitawag niyang niyang asawa. Dumuol ka nga rin Asuncion, kay kanimo ako na inugo. La. Ikaw, pre. Asuncion akong asawa, pananglit ikaw mamana. Pili ang haralista, og si Montor kunong kataha. La. Asuncion kong pinalangga, pananglit ako patay na. Mubiyaring kalibutan, o ang pagampo ayaw hunungan. Goodbye, Asuncion. Goodbye. Okay. Goodbye, Asuncion. Goodbye. I will not come back. I
I will not come back. Goodbye, Asuncion. Goodbye. Okay, pre? Ha? Ay mong pasalubong, pre, taon. Saban. Saban, pre. Ha? Mamamsa ko. Sige. Drinking. Sige. Okay. Pre. Ah. Doon ako'y pangutanan ninyo ba? Saban. Kinsa man? Mga babae ba, pre? Ano naman? Kano, sa puton ka ni sila kung sila dugon. Dugon sa puton na yun. Unsa man ka, pre? Imo uyab o ang kinsa may gidugo, imo asawa, imo uyab. Ako kasawa, pre. Oy, delikado na, pre. Pero dili man tingali na mao, pre. Sa puton ug dugon, uy, ipa-check up na, pre. Porbida lison kay na. Kaya ako kasawa, kada adlaw man sa puton. Oh. Nya, ang masyadong kadadlaw sa pudugon ako asawa. Bumungot sa ito'y pagkakidor pininyo doy. Tagay. Tagay! Ay, Kadangkart. Oh. Asa naman to si Pari Maki, si Pari Tulio dong? Ato na day. Akong gipa hatod sa mga standby kay pagkahubog na gyud kayong duro ha. O may kay gipahatod nimo. Nya, nakatultod to mga standby nga nakatod. Oo, nagkailaman sila ni Pare Maki o Pare Tulio. O maayo kay wa sa di ay kayo ka mahubog, no? Wa kayo kumainom day. Uy, ibaw na ka. Di man kayo ko pala hubog. Nagtanang mga tuwag na ta. Ang mga bata din natog na. Oo, nangatug na. Asa mas chami. Ang akong kinmanghuran. Natug na. Nasa atong kwarto. Dali nagkakitugod ako. Lagi. Tara. Mutog na ta. O, naras inday chami ay. May nakan pagkahinanok. Oh, wow. Ka-cute sa among baby. Oy, tanduga. Kay nahinanok na na. Oh, lagi. Butan na kong mayo ni Inday. Ay, mingaw na kayo ko. Ay, atog na lang diha. O, sige mauna ko ha. Kay Sige, tukala ko. Ay, ka-cute sa ako ganak. Sorry kayo, Inday, ha? Ngawa si Papa pagawas niyo mo kay dito mo ko sa abroad, ha? Uy, pagka-cute. Doon ko katuig sa Saudi, o niya paglargan ako, wa mo ko yung nagkitang timailhan nga. Nagsabag kang akong, netong higayon ang akong asawa. Nanganak siya, mga usa naman lang katuig kapin. Mao nga misantop sa kong nahuna ang kalibog. Unya to. Oh, pre. Ikaw mo lagi ni. Sorry mga pre. Oo, pre. Mag-inom to, pre. Oh, ayan sa mana. Pareho na to si Parimaki. Ay na lang. Kita lang doha. Jaward ko kita ka 1-on-1 ha. Single ha, single. Dili, pre. Doon na lang sa kuy tuyo ni mo, pre, ba? Saan na, pre? Niya na. Pagpalit sa ditong mainom. Mag-inom ta. Okay, pre. Ano sa ba ito yun nun? Lamia gini basta bugnaw. Kining pre. Unsa magyud ay toyo nimo pre? Murag ka lang tanaw nako importante bigo tingali kay na pre. So di ko pre, no problem ka na nako pre. Solti lang kita bangan tayo ka sa mga hibabi ka nga suon man kay ta. Kining may Okay. tungod ni sa kong anak nga kamanghuran, pre. Why man pre? Why man? Naglibo ko. Unsa ba gani mo pre? Kuan manggod, pre. Murag unsa pre? Murag... Ako? Murag dili. Murag dili akong anak, pre. Pungot sa ito'y pagkakidot god. Pre, gano'n nakasulti ko taong ka anak, pre? Ambot, pre, oy. Murag nausab man ang panagway sa bata nga karon muusan na katuig. Ha? Nausab ang naong bata, pre. Murag layo ra gyud kayo nako. Mo ba? Layo ra gyud kayo nako, pre. Bisag usaon ako tan-aw, no? Nay, ay paminaw, pre. Ang agtang may pagkadangas. Bibi, uy,
Mura man si Parimaki. Unya, ang mata sa pre, murag manukon. Liwat ni mo. Ha? Murag sa libaton. Mura si Parimaki yun. Pero dili pa na mo siguro, pre. Maklaro na ang panagway sa bata kung mo edad ay nag-usa ka tuig, pre. Ano ni mo maklaro kung asa gid maliwat ang bata, na, pre? Wata pre, wata lang nga mo usa ka tuig ang maong bata, pre. Para mailhan gyud nimo kung asa gyud naliwat ang bata. Basig tuwa na aslingan. Pre? Wala na tayo laing paliton dahi. Ay, maghapit na lang ta sa grocery doon. Kaya mo gamay naman lang itong tuas sa ref. Sige. Yung na, asa mga lang grocery? Tuas sa ground floor. Tana, arita agi sa escalator, dali. Sige. Mas nindot to niyo, Uy, Daisy! Ikaw na, Uy, Day! Mitch! Ikaw maguday, kumusta naman ka, uy? Ay, may bag-o na sad. May afam na ko, Day, uy. Ikaw, uy, hala, nanambog lagi mong kuan, imong BF. Di wag magkita sa una. Kuan na, siyempre, manambot. Ako man kay pagkaon o kuan, growing mass na... Ansa? Sige, day. Nagdali mi, arisam ya. Sige. Bye, ingat. Kinsa to siya? Ay, kuan, batchmate na ako to sa high school. Nagkumidyahan naman good mi ato niya good. Batchmate? Lain mo siyang sampit mo lagi. Daisy mo lagi. Oo, kay tanaw niya na ako sa una. Mura man gahapon ko no kung 16 ba, 17, 18, mo nang tawag ko niya, Daisy. Mau ba? Ako na matigdan nga, murag doon ay gitago nga sekreto ko asawa. Pero di lang ginusultis, tinuod ba? Mao nga tungod kay dudaman ko, nagpaniid na ko sa iyang mga lakaw. Kunya to. Pre? Pre, nagduda na ito ko sa ko asawa, pre na. Nga noong taon, pre. Ay, unsa mo ginamatikda yung mga... Saan? Pre. Nagduda kasi mga lihok. Mao lagi, pre. Una, bata. Wa man muliwat na ako kay hapit mo sa katuig ang bata, maklaro na, pre. Layo na ito kayo na akong naong. Ambot og diin na maliwat bata nga. Bati magagnaong. Ay, sige na, pre. Ay, kaluoy sa taos bata nga inunana taon, oy. Ay, gulang ko nagsulti sa inoo, pre. Unya nga ako asawa, nasakpan ako may gitago. Nangalyas din siya ngaan nga Daisy. Unya, ingon yung amiga nga among gikasugat dito sa mall nga niwang ko nung iyang uyab ka ni Adto. Karon, nanambok kay tambok naman kuno ko, pero tambok man kudaan, pre. Onya, pre, onya. Kung usagyot sa akong gituwaan nga maoy nagmatuod nga dili akong anak na mo kinamanghuran. Maong akong kuan ba kining kini ba akong pagbate, pre. Feelings, pre. Akong feelings. Oo. Layo na ito kaayo ng bata, ay. Simbak ko ka, pre. Grabe sa di mo, pre, oy. Mauna nga, nausagyo na nga akong pagduda, pre. Kung tungod sa akong pagduda, gibantayan kong malihok sa akong asawa. Gani sa kay gayon, ana, wa siya kay bao nga ako sang gisundan. Imong isundan, pre? Oo, pre. Gistuhan yun ako siya og panahon og kwarta para lang masakpan ako nga nagbinuang sa nako, pre. Marsip. Onya, pre, onya. Nagpakyaw yun kong taxi, pre, para ako lang yun siyang masundan. Nya, nasundan yun mo. O, pre, primero, maadto siyang mall. Ako siyang gisundan. O niya, dito sa mall, misuod siya sa usa ka food chain. Nagtuo kung masakpan na ako sila, pre. Kaya abin na kung ana sila mag-abot og ang laki, pre. Onya, pre, ka na, misod sa kang sa putsin, pre. O, pre. Yeah. Kay, nagtakuban man ko. Nagpabungot-bungot man ko niya ang akong buhok, gibutangan akong wig nga kulot. So, lilikod siya kailan ako. Pre, niya, pre, nasakpan yun din mo sila, pre. Wa, pre, oy. Kay dito sa food chain, ang hinampak, misod man dito sa... Kuan? Dito ba sa... Siyar. Oo, mangihi sa dito. What? Unya, pre. Paggawas niya si Apre,
May gawa siya sa food chain o ako na pong kasundan. Mo ba? Unya, pre, di man siya pingon, pre. Misud siya parlor, pre. Uy, napagwapa, pre. Oh. Tay, murag doon ay pangandaman. Oo, pre, pre. Murag doon na gipangandaman. Mao nga ako ko siyang gisundan. Misud siya sa parlor. Misud sad ko. Matay, nagpaunsa ba ka sa parlor, pre? Nagpariban na lang pod ka. Pre. Nagpamanicure ako, pre. Pero, wa matiwas. Bunga, mga ano man. May gawas naman kasi parlor nga ko asawa. Oo, bigawas din siya. Nya, unsa naman din siya, unsa naman din siya, dito, unsa naman din siya sa parlor? Igor ang nangihi, pre. Sagot taon na imong asawa, pre. Oo, nya to, pre. Mao to nga may gawas ko sa parlor. Ug siya, misaka sa 4th floor. Uy, dali nga nang udan ni, dugaya ni eh. Unsa naman sa iyang ganto dito? Mitanaw siya sini, pre. Diyos, mauna na, pre. Adto na sila dito mag-aapot. Unsa mang salidahin lang kita na, pre? English mo to salida, pre. Oh, unsa may title, pre? Kuan, Fight for the Kibot Line. Mag-uda, pre. Pero kung kadungo ka ng salidahan, kiniga. Unya, pre, ka nang mitano, imong asawa. Una, pre. Oo, pre. Misod siya, pre. Mitanaw. Ya, tulingan na eh. Unya, imong gisundan, pre. Mitanaw po ka. Wa na lang, pre, oy. Oo, nga naman. Nakakita naman ko ato, pre. Bugot sa ito niyo, pre. Unya, di na malanday ka. Dito na ko speakers nga sinihan. Maayo to kay Tagalog. Wapam ko kita ato. Pagkakidos ka laki, ha. Tiling naman ta kay ito. Unsa may title, pre? Kuan, bakit ka umutot, inay? Ya, dito, pre, nindot. Nagkahila ko, pre, oy. Nga naman. Nagkahila ko, pre, kay grabe ka sentimental man, pre. Pre. Basig na pa'y part to, pre. Ato sa nang atgan, pre. Pagkakitor. Mao nga, para matapos na, nagkagsulti ko sa kong asawa o nagkagprangkahanay. Basta ito istoryahan. Kini nagduda na ko nga doon nagyot kay tago ang sekreto, dili ba? Ha? Nagtuo kang nagpakabutabungulang ko sa mga panghitabo sa atong palibot. Wow, eh. Gani, ako yung estudyohan kung unsa ang mga panghitabo. Kay ngano di ay dong. Unsa may mga pangitabo nga imong mga estudyuhan? Nga ikaw, naglimbong sa tong kaminyoon. Unsa? Oh, ginihinay ko pag pangulikta ang mga ebidensya nga nagmatuod nga ikaw, doon duha kay naong. Unsa? Nabuang ka nagkali si Salno? Wa ko mabuang, ha? Kunili, nagsalimuang sa mga butang nga imong gihimo diri nako. O kamaturan niya na. Kanang bata nga na karon ha. Nga, wa nang naskuna nga, wa magtingog. Oo, natural nga di na mo tingog. Kay natuhog mo na. Oh, tawag bitaw. Pero kanang bata ha, klaro ug tataw kaayo, dili na ako. Unsa? Hindi mo malimod ha? Di ka kalimod. Kaya nga iyang hitsura, ha? Nagtugaan sa tinuod. Nga dili ako ang bata, dili liwat ako. Uy, hilom diya si Sal, uy. Ngano, nagtuog kang mga gwapo kay inyong liwat? Inyong liwat? Gwapo kayo? Unsa? Ngano mo lagi ng primero o ikaduha? Ha? Kanang primero o ikaduha na tong anak. Mga gwapa malaya. Nya imo day na. Unsa nga? Kanang usara imo, oy. Usay, Kana ra awa-awa ng bata, ha? Ikahilak na God, bihilak na God. ako mahila ko. Usay mo. Hilak ba ka na nga ab? Ngano mataw no eh? Ab lang. Wow! See? Oh, tanaw mo sa amin. Ikumpara ng naong sa bata o sa imong naong nga naa sa amin, inigilak nimo. O sige, usba, hilak. Wow! Awa, maugyot. Liwat kayo nimo na bataan nga nagduda pa ka. Kanahin nung primero, ikaduha, wag yung ka magduda, nga kalayo reduce imong naong ang mga bata. Kanahin nung klaro kang imo, nagduda ka? Ha? Pakauwaw ka lang. Ito. Mao ni akong problema ron kung usaon ko ni. Nga ako naman hindi hinuoy na sayop sa akong pagduda. Ang ako naman hinuong anak ang akong gidudahan. Ang primero ug ikaduha, dili ako. Wala noon ko magduda.
Pero, tinuod ka itong iyang isulti. Nagsulti ka siya na kurti noon. Pasig nagbakak lang to siya. O sa may akong buhaton ani, aron masiguro ko kung asay akong anak ani. O dili ining akong anak ning uban. O sa may akong buhaton ani, palihog tabagi ko ninyo. O sa mga kung mo pasultihon, Cesar. Usahay, masipyat rin ko, Inkoy. Usahay, mababina, giti ka, Inko. Naanan mo ko si babina ka, Birmi. Oh, Hello, lagi. Kuya Ate Fred! Oh, day! Ali, day! Mama sa mga bata nga ninawag doon, Pepe Tablia, thank you! Hello, Jen. Salamat kay Jen. Salamat kay Sir Ronald Yung. Daghan tang mga doon pipitablia niya. Mga to niya sa mga lugar at pres nga atong ramahan magdatag doon pipitablia Okay. para ihatag nato sa mga bata. Okay, salamat po kayo sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito. Good morning ni mo diya Kuya sa Toledo ug sa mga tao po Dudong GR Pipito diya sa Labangon, Tisa. Kumusta man tanan diya? Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw ug si Attorney Ibon Abapo. Good morning natong tanan. Sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel de Foliar Fertilizer. Good morning natong tanan. Okay, Ate Fred? Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nag-maintain, nagtumarka ron og Sedpanyawan Herbal Capsule, Sedpanyawan Herbal Capsule with garlic, Sedpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na kadaan ko sa kakapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo maugyapon, usag yapon kakapsula, sa Sedpanyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon, inikaon ni mo sa imong panihapon. Usag yapon kakapsula, sa Sedpanyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong panihapon. Ugalang natong na problema sa kidney o UTI, ayun ang magkabalaka o kahadlok ni Ana. Tungod kay doon na makapaalibyo ng atong gibati bahin sa kidney, makatambal, kini mauang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan ito mga kaigsunan nga may gamit sa ito ang Sedlenomit Oil. Thank you kay tanan. Sa paghibog number 1 sa ito ang Sedlenomit Oil niya. Sa tanan mga tao nga may gamit sa itong Sedlenomit Oil, salamat kayo ninyo ha. Sa ito ang mga driver, ato ang mga kining mga mag-uuma, kay kapoy kining mga mag-uuma. Oy, ligabot ato, mga plasta. Nya, kamo, anarog yun mo palit sa butika, kay naaramang yun na din na ang ato ang Sedlenomit Oil, nga tinuon mo wagtang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, ilikay pagyuta sa ringgi, sa ito ang Sedlenomit Oil. O nya, kining mga dapi-dapi na ito nga manakit, ay haplasil ang Sedlenomit Oil. Bikugan ka sige, haplasig Sedlenomit Oil. O nya, doon ay athletes boting mutil, haplasig butangig Sedlenomit Oil. Kay mo na yung pinaka-the best nga, mutambal sa ito ang mga external nga mga panakit sa kalawasan o uban pa na diya. So, ano kita palit sa butika, okay? Kuya Gali? Bang! Basta tinuod yun, Gams, sa butika na yun. Ang tinuod nga Sedlenomit Oil. Ato lagi na baglik-balikon mga sukin atong tigpaminaw, mga sukin atong tigamitan sa bantugan na kayong Sedlenomit Oil nga sa butika na yun ang palitan ang tinuod nga Sedlenomit Oil. Ang original, ang ato kasgawas, wag yun. Ha? Muna, kung di gali, ato lang ta sa Facebook, bisitahin ninyo ang page sa Sid Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals o ayaw kalimot nga i-like ang page. Makita, dili tanan ang mga genuine Sid Marketing products sa
ug ang mga panyaman pa nag-seed marketing mapalit na po dato sa Shopee. Shopee. Adto rin dito ang tinuod yung gasolinated oil nga makatambal yung sa sakit sa mga lutahan, pinuntian, rheuma, sakit sa ngipon, pinakan sa mga nanap, ug ban programs. Wagtang na tanan. Wagtang, Basta sa butika na yun ta. Muna ato yung ato mga sugi nga ayo ani nga nisalig yun sila sa Sidney Hotel. Si Miroy Abilia nga nagdana to si Charon. Kamuting Balangoy dito sa Tuyokon Aluginsan. Klingig diya sa Banilad Mandawi. Si Junior Emiliano Junior o sa iyang asawa nga si Nini. Labi na sa iyang mama nga si Pransing. Suki na to ting paminawan. Nga wadyo pangpawang iyang mama ko no sukat pas buntag nga to sa gabi. Nga tigamitan og Sidlinament Oil. Ya si Akong dia sa sitio Binakayan, Balye Hermoso. Sinidad Samura sa Dr. G Taxi. Dr. G Taxi. Salamat kayo sa inyong pagsalig sa Sidlinament Oil. Salamat kayo inyong Lolo. Kelo. Salamat usab dineng na sa akong apo nga matur pa i-maintain lamang ninyo ang celebrity ko Jake Beauty Soap sa Sid Marketing. Kung doon na kamoy di paminaw nga murag nag-uga ang inyong panit, dilipras na mo nga bisag lolo na kuapan ni apa. Kay magipagamit pod ko sa akong apo na ni Sid Celebrity ko Jake Beauty Soap. Adun na ni sangkap maglutatayon, papaya extract, doon na po nigitawag nilang natural moisturizer para magpabilin nga younger looking ato mga kababayan ingon man kutis artista. Mao nga niya i-maintain lamang ninyo sa inyong pagpangaligo apo, mga bata katong nag-eskwela sa inyong buntag og mga ligo buing ng inyong mama, palitin minining sabon nga giingon ni lolo unyot Sid Celebrity Kojic Beauty Soap gikan kani sa Sid Marketing. Salamat apo. Salamat po kayo, Leonardo Hirosaga Valdez Katsui Argao sa paggamit o di mo kanunay sa to ang Sidlinament Oil. Unya mga kisuunan, tingali nahibong mo nga masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, uban pa natong balatian. Kana tungod mangguna siya sa toxin nga sud sa atong lawas. Kaning toxin mao ni mudaot sa atong blood cells, ini kadaot ani atong blood cells, masakit ang sakit nga asama niya to kay mao ni tighatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Mao na nga mo inom gitag detox. Kinahanglan kausas sa kadlaw, i-maintain gyud nimo. Kay di man nimo kadaot ang ato detox kung maintain kani kada adlaw. Mao ni siya dipinsa sa mga toxin nga masud sa atong kalawasan. Usara ka kapsula usa ka adlaw pero duna na kay balatian. Kinahanglan katulog yung katumar. Buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya imna natong 8 adto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining butang-tang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Hello, okay. Atong sender ka doon. Si Cesar, Ate Pres. Cesar. Unya, lo, unsa to'y problema ni Cesar, lo? Lolo, unsa to'y problema ni Cesar? Ay, sorry. Ikaw to'y gada, siguro, inom sa kong tubig. Inom sa ka? Kanang iyang anak ko sa kasiguro kay nagreklamo siya nga mura magdangas og agtang ang bata, murag dili man gwapo. Gingnan siya sang asawa nga nganong magduda man ka. Wanong ka magduda atong maguwang og ang ikaduha nga mga gwapo o gwapa, nga kadto dili man to imuha. Kanino ang batignaw nagduda ka? Ang iyang ipasabot unsa kuno yang buhaton aron mailhan gyud niya og unsa ang paagi nga matino niya og masusin niya kung ha-enjoy iyang anak aning tulo ka bata. Mao ba? Katubang gwapohon, katubang gwapahon, o kini ba kinong katapusan nga dili kayo nindot. Muna iyang pangutana. Sabay ako ikatubang, imo Ate Pres, sa ikatubang di mo na? Nga katong nagduda? Nagduda siya nga, ang katong hinong gidudahan niya, iyahag yun yung anak. Wa ka ni sila magkomedya, Goliath? Nambot, marunong ko bidya rin siguro ni siya ay. Para na ako, Ate Pres, oy dong, dong, Cesar, para na ako dong, ay sos, ay nanaguno na ano kay. Ay guno na ay imo ba naganak og di ba kay importante nga nagsinabtan na imo si musawa. Sinabtan na mo. Ngano man nga mingon ban siya di yang ni layo din ni si Cesar. Ni biyahe din ni layo nga dapit. Larga Saudi. Ay. Tingali po. Pero, di iya.
Klaro kay hindi niya, ha, Kinali pero... kay ni biyahe man ka siya. Oh, biyahe man ka daw, wa makakita. Sagdi na lang, oy. Imo bitan Oh, na bato niya pa ang badir siya no ubod, i-share na inyong asawa. Ay, way problema na. Di pa mo ana ang grasya nga gihatag sa Ginoo ninyo, inyo gi-share. Grasya man na dong, hala. I-share na lang na imong asawa eh. Mao na nindot kay para sige Ya. kang pangabubo, makasa ka. Makapatay ka. Ikaw hinala kansi. na maglabad pa yang Laba di mo oh. di ba? Palitan, mga bubo ka, kapatay ka, priso ka, kasapag ka sa Ginoo. Matod pa ba siya no? Ala, i-share ang iyong asawa. I-share sa pare. Bitaw aruway. Unsa ka to? Aruway problema ba? Unsa ka tulyat? Niingon si pare Robod, na bitaw, kibidjar niya ba? Kada kubidjar siya, i-share rin yung asawa. Ikaw ba na? Ay, ikaw sa asawa, i-share rin mo ba na kay Gracia ba? Yung mga, share your blessings man. Gracia mo na sa Ginoo nga I-share gihatag. sa pare. Unsa ba? Siya, i-share na sa pare. Yung asawa. Bugoy ni Padre Robod. Kaniyo sa natay paambit ni Goliath. Sige. Di agya po ni magkita sa taga-Galacia, kapitulo 6, versikulo 7, ngadto sa 8. Gingon diri ay, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga limbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao, mao usab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. So, ang but pasabot ani Goliath, nga matino niya kung maayo magbinuhatan ang tao nga iyang gitumbok sa iyang sugilanon. Kay kung dili kuno maayo ang pugas, dili masad maayo ang anihon. So, Kung magtanong kag hangin, moani kag bagyo. mauna. Ang maayo... Magtanom kag tubig. Hangin kag tornado. O di ba tsunami? Yusa Goliath, ha? Yusa. Oh, kining na ang... Yusa Goliath. Yusa. Kining usa gani... Saan man ako? Yung usa gani ito'y paagi pag-ila sa bata, itong hisgutan ni Priscilla Usahay, katong mahalon nga eksamen. DNA? Amao ba? Kana siguro mo yung buhaton. Matagi ka man sa abroad, daghan sa kwarta. Kwarta dong, may pa-DNA lang na. Pero unya, hindi ko mag-DNA kung masuta nga dili iya unsa iyang buhaton. Imong patyo rin mo sawa. Saan sa ka? Gubot pas laod. Gubot good, diba? Ayaw na lang na dong. Usik So, pa. Cesar Bea. Hindi mo na lang ng kuanon. Piyo nga na lang mata ni mo. Yung nga imong bata dong. Oo, aron di ka magkakuanay. Pasag din na lang. Total, Alam mo na. wa man ay tunob nga nakita mo diha. Gawas og makita kag tunob diha. Hindi ko ani mo, mura ra mo gyapon kag wa. Inig ka ko ani niyo dog ni mo si mga asawa. Ay sos mura ra wa. Pero nga nun Di yung mailhan mo na tunob. asawa Goliath nga. Kana ra imo usa. Kana duha. Ha, dili iyan. Ang duha, dili ko na iya kay gwapohon o gwapo. Ang but pasabot sa asawa nga, ano matinga ka man, gwapohon dahil ka. Mo ipasabot, ka ng gwapohon o gwapahon nga una o ikaduha, dili ko na iya, ha? Malaki. Pero katong dili sa ato mapagbasa. Katong iyang gidudahan nga bata, maugo ko to iya. Kay dili, kay di mo kung sa kalit. Sao na lang. Kato sa katapusan, diwat man itong maki. Kato ito ikuha diyan, diwat doon ni maki. Pero ang sulti sa asawa, nga, dili ka ngay matinga, kay di man ka gwapohon. Kana ray imo, ano magduda, wamang gani ka magduda atong duha nga gwapo o gwapa. Apan lang yung pangutana lagi, unsaon pag-ila. Ang katong gingon nga diin, ug ari kas punto medical, murag sakto-sakto to. Pero og mulingit ta diris katong ibasa sa balang kasulatan nga hisgot magpugas, hisgot pog binhi. Na ako ipaambit ay. Kung ako'y mo pugas, dili gyud mailhan nilang maani. Nga naman. Wa na may binhi. Okay, salamat sa iyong papadangat. Dong, sa tayo pangalan niya? Cesar. Ha? Cesar! Dong Cesar, salamat sa iyong papadangat ng atong tulubanon. Kuna ko ang Pasol Tihon.